to live my life without you near me. The days would all be. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Ay ma'am, magabi. Pwede ko mangutan na ma'am? Pwede ko mangutan na? Nang padong ka, asa ka padong doon? IT Park. IT Park? Oo. Sa karon ba kay nata ko'y content pa. Okay ra nimo? Mapil di ka maglibre sa kay dito ko. Ah. Wala kayo ka ba libre sa kay okay ra nimo? Madura ko, ihatod di ka. Ah. Okay ra ka? Okay ra nimo? Ay, unsa man pag-unsa man sa kay ra jud? Oh, libre sa kay ra. Pati ihatod di ka sa ID Park. Asa ka matod eh? Oh, sa Harrison. Asa ni hatod di ka daan? Nothing's gonna change my love for you. You wouldn't know by now how much I love you. Ako ang sticker para makita nimo daan. Okay ra nimo. Ito. Yaro rasa ma'am. Karon lagi ko sayo gani kay kasagaran mo mag pre-ride ko god mga launa hangtod alas 2 bitaw ka nang may sakyanan na ba. Unang karon ko sayo. Okay ra nimo nga ihatod di ka nga libre ra. Dreams are young and we both know they take us where we want to go. Di okay ra man na. Maikog ko. Ano yung problema? Daray. Kisa kay pangani ma'am? Linya. Ha? Idol, nato ipakita karon ha. Mao ni ang 1xbet. Dali ra kay ni i-register, ibutan lang imong number diri. Unya anak kanindot mga idol, ayaw kalimot sa paggamit sa ako ang promo code first deposit mo idol basin ikay makadaog sa 12,000. Nya mobet ka diri pwede ra sa NBA, PBE naa diri tanan mga casino ga games naa diri tanan. Unya anak kanindot ani mga idol. Okay, pwede ra ka makapost sa diri na mga casino tanan nya pwede ra ka maka-withdraw sa GCash o pwede ra ka maka-cash in sa GCash o Paymaya. Mao ni siya ang 1xbet. Linya. Ninya? Okay ra nimo na. Sa kano sa IT Park? Sige. Ako like ko ani mo ma kay ko ano gud ni lang. Gumba ba? Okay ra nimo? Nakalibre ni ko. Okay ra di tayo. Okay na ka? Sige, sige. Dali lang, ma'am. Sige. Ako pa, ma'am eh. Okay. Isot na diya. Salamat kuya, ma. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Yapang pangan, turok buti ako. Please, turok butoy. Kuya, salamat jud kayo. Salamat amping pirmi.